Mao ni ang explanations. Kining option A ang sentence nga gigamit og fast nga adverb. Ni modify or ni describe ni sa adjective nga asleep. Adverbs ang words nga mo modify sa adjectives. Ang meaning sa fast dinhi na hinanok or lawom ang pagkatulog. Kining fast sa option B usa ni ka adjective kay ni modify or ni describe sa noun nga horse. Paspas ang meaning. Mga adjectives ang mo describe sa nouns. Kining fast pod sa option C usa ni ka verb, meaning dili mo kaon, mag-fasting. Ang subject aning buhat kapag fast kining we. Kining option C ang nigamit sa word nga have as noun. Ang katunga. Gi-modify sa of the land. Adjective phrase para mahibaw-an unsa ni nga katunga. Object sa verb nga bought. Gipalit niya ang katunga. Kuyog niya ang article the nga usa ka noun determiner or timailhan nga naay nagsunod nga noun. Nga gisundan pod og noun modifier or tig-describe sa noun kining larger, usa ka adjective. Pasabot gipalit niya ang mas dako nga bahin. Unsa nga bahin? Bahin sa yuta. Ang have sa option B usa ka adjective. Ni modify nis noun nga million. Ang duha ka have sa option A puro pod ni adverbs kay ning modify sa mga adjectives nga empty og full. Ang most nga gigamit as adjective kining naa as option B. Ni modify ni or ni describe ni sa noun nga kids. Kasagarang bata. Pero ang most sa option A ni modify sa beautiful nga usa ka adjective. Adverb of degree ni ang most dinhi. Pinaka ang meaning. Pinaka beautiful. Adverbs ang mo-describe sa mga adjectives. Maupod ning naa as option C. Ni modify or ni describe sa adjective nga generous or manggihatagon ang most dinhi. Pinaka manggihatagon. Ang straight nga gigamit as adverb dinhi kining naa as option B. Ni modify ni sa verb nga can't walk. Gi-describe ani ang paagi sa paglakaw. Adverb of manner ni. Kining straight sa option A, adjective ni kay ni modify or ni describe sa noun nga hair. Adjectives ang mo describe sa noun. Maupod ni na as option C, ni modify ang straight sa noun nga answer. Ang option A mo ay nigamit sa word nga just as an adjective. Ni describe nga fair, patas ang God. Ang just sa option B, usa ka adverb kay ni modify or ni describe sa verb nga has arrived. Pasabot karon lang jud. Ang option C pod adverb ang just dinhi kay ni modify sa yesterday nga adverb of time. Pasabot kagahapon lang jud.